Cute jud nimo, Lucio, oy. Cute man jud ko, biti, kanang kung kitagod kanang magdayon, biti, no, kanang ang atong anak kay gwapo ug gwapa. Gwapo gud ko nya, ikaw pud gwapa. Simba ko, Lucio, oy. Kuha jud na ako, oh. Daghan jud maibog ani na akong mga dalaga ba, oh. Naibog mo gusto ko galingon, oy. Ato ko ilamat si Maria, bi, kay maningil ko siyang utang. Dugay na kayo to ba? Pagdali ko. Kuha jud na ako, oh. Kuha jud, oy. Perting daghana jud sa babae ba. Maibog sa kuha ano. Ah, gwapuha jud, oy. Oh, gwapuha jud na ako, oy. Siyar, way maibog ani karon. Ah, kuya, wag forma ni Lucio, oy. Hamit mo kay napay. Gwapo man jud ko, biti. Bantog rahamis ang imong hinapay, Lucio, kay laway di imo ang gigamit. Kuan man ning laway kanang, biti, kanang organic man gud ni, kanang papapangpasinaw ni sa buhok. Tatanawa akong buhok nga hamis kay, no. Oh. Gwapo jud na ako, oy. Cute jud nimo, Lucio, oy. Cute man jud ko, biti, kanang kung kitagod kanang magdayon, biti, no, kanang ang atong anak kay gwapo ug gwapa. Gwapo gud ko nya, ikaw pud gwapa. Simba ko, Lucio, oy. Noo ko nimo, Lucio. Kanang Lucio, dahil pa'y ato ba? Unta man, biti? Kanang unsa ray gusto nimo sa babae? Ah, ang gusto na ako sa babae? Kanang sa gani gusto na ako babae, ha. Kanang isog. Papapares nimo ba isog? Ah, isog. Oo. Isog man ka, biti. Sige, sige. Tara, uban ako. Ah, sa man ta? Tara, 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 uban ako. Dali. Tara, tara, tara. Dali, Lucio, dayon. Lucio, akong bana. Ha? Imo nang bana, biti? Oh. Ah, abi ba na kula ka bana? Hoy, Uy, ila-ila mo. asa man na siya? Akong uyab. Ila-ila mo! Ah, Dudong Paweks dai, Dudong Paweks. Lucio. Suga jud nimo, biti, oy. Ginan bitaw ta ka nga isog ko. Biti. Muli na lang ko. Ano man? Ngita na lang ko kanang babae nga kanang dili isog ba. Uli na lang ko, biti, ha. Uli na lang ko, isog kay ka, oy.